Mao ba na pasabot gov sa general quarantine, general community quarantine karon nga inyong gi-declare? Yeah, oo. Pwede ma-recap gov nganong kana ang atong pwede pa i-declare karon sa MISR ka? Ang uban ga suggest lockdown o uban pa? Lockdown, una-una sa nato pag-ayo, ano, ang lockdown now. Lockdown, for Misamis Oriental, and among giihap ang Cagayan de Oro, kay joint man. Makasurvive ta og lockdown, meaning walay ipasulod, walay ipagawa sa pagkaon sa 3 ka bulan ug napulo ka adlaw. Okay? Ang bugas mo survive ta og 19 dias, 19 days makasurvive ta. Kaya more or less nasa sa 19% naman ang atong efficiency. Sa isda, coastal province man ta, so 400%. Pero masustain na to ang 3 ka bulan kung sagulan na nato atong pagbugas og mais, kamote, bingala. That's how you survive. So muna di ko recommend og lockdown. Pwede ta mag-regional, we can still trade with Bukidnon nga naay bugas, ato silang i-trade sa atong isda, sa atong mga lagutmon nga utanon, which they have also. Same with Misamis Occidental. And of course, we have to support Camiguin. Kaya mag-regional lockdown ta, ang Camiguin Town, wala man taon sila kaugalingon yun nila nga production, na sila gamay nga humayan, but we have to supply them because it's a region. So I will always discourage lockdown. Community quarantine, general community quarantine is okay. But lockdown, I think we have to wait for IATF when they decide that it's lockdown already. Go, ansay mo sta na ni like Bukidnon? Kun nay taga-Taguluan manuroy ang tag-isda sa Bukidnon pero gipapauli kay dili taga Bukidnon. Camiguin is dili ka pasulod og dili taga Kana Camiguin. siya will be solved by IATF. IATF, not the regional director, kay siya may chairman, the vice chairman ang OCD. No, Okay. ang atong chair, ang vice chair ang OCD, siya na din ang magsulbad sa inter-province, inter-region nga settlement. Oo. So nakasubay kita sa IATF gov dita pwede magbuot-buot. Ay, subay kita sa IATF. Kung unsay guidelines sa IATF, like karon mo ning atong gisubay nga guidelines sa IATF, ugma mo yan ang IATF, no, we want to change the guideline and we want to do this, and then we will follow. Busa na gisermonan ni President Duterte kato mga local chief executives atong last niya nga address. I think wala man siguro niya